mag snack na food ta. Diba? Wala ralagay siya na ugly. What happened? 2024 pa day. Lapit na. Hala, oh my god. Inom tani kay parang nga nakatulog ta. Bala mo sa akong pares. Flour nga chips, chili and cheese corn snacks. No. Malay na pa kinina na. Halang pa siya. As in. Bantog di ganito ako mga sakop na ngayon eh. Nagkaon sila, sige nagreklamo nga halang daw. Ang mga bata sige reklamo. Pamang ko katilaw karon, nakatilaw pa halang gid ay. Kay chili and cheese man lami unta pero halang-halang. Na lang ko ani. Kaya nga no. Di na po ko katulong og sayo. Kaya nakainom daw ako ganiha og kape. Mukang. Mut na lang yun. Ngayon itong ngipon nga na coral oy kay hindi kita makahunat og kaon. Honest. Hindi kahunat. Lahir akong pag-istorya kay murag salapid ra gyud kaayo akong istorya. Lahi gid ang nay coral kay nanay salapid. Basta dili para sa tungol pag coral nga murag okay ra to karon usay gani kay murag di na magani kay ko ka pronunciation sa uban nga kuan no char di ba pronunciation basta anak na gud siya nang taka unsa nang orasan mabtan na po ko galauna niya na po ko makatulog makamata na po ko alas 5 alas 6 mabakod na po ang mga kabataan binta ganyan na makod sapit na alas 8 so hapit po ko alas 8 po ni bakod hugot tabi may mamahamig alas 10 minyod to din alas 3 alas 4 anak na biya may anak pero konting klase alam mas na pero kay mata alas 4 dalanga pero lami pud ang halang pero lami hala ginuo ko oh my god kung kuan ni gini maptan ron ba murag hurot gini ron sara ka timplahan ganahan jud kay ko buto no ganahan kay ko fresh milk mo kung nay ko na apay sponsor na ko nani sa una ikaligo na ko ni basta maligo ko mo niya kung ihumol sa tibok na kong lawas so karon wala naman ko sponsor og fresh milk so imnon na sa una kay sobra raman kay to kada may nag-sponsor so ikaligo ang sa inyo ka fresh milk kaligo karon dili na sayang may numduman na lang nato ang panahon dito siya